God reminds us mga igsoon that we should always pray and never give up. Bisan unsa ang mahitabo sa tong kinabuhi igsoon, bisan unsa ang mga problema, mga issue, mga struggle sa tong mga kinabuhi igsoon. Always remember mga igsoon that God hear all our prayer. Lucas 18 versikulo 1. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayud sila mawad-an og paglaom. Igsuon atong hinumduman sa kanunay nga nagpahinumdum ang Ginoo nga kinahanglan sa kanunay magampo kita. Bisan unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi igsuon, bisan unsa ang atong pagabuhaton sa atong kinabuhi igsuon, magampo gayud kita sa Ginoo. Dili gayud natuwad-on ang pagampo ngadto sa Ginoo igsuon tungod kay ang tanan nga mga problema, tanan nga mga paghulga, tanan nga mga isyu, tanan nga mga kaluyahon, kabalaka sa atong kinabuhi. Mahimo gayud kita nga magmadaugon igsuon kung ang Ginoo manaa sa matag usa kanato. Busa sa kanunay moampo kita kaniya og dili gyud kita magpawala sa tong paglaom. Salig og ampo lang kita sa Ginoo igsoon, ang kadaugan maangkon sa matag usa kanato. God bless sa tanan.